Ayusa nakasuway na ba mog lumpia og kawayan? Aw isli kaning dabong, di matabas-tabas, grabe pagkalami ang lumpiaon. Humana ning videoha og wa kay lingaw diha para makahibaw kag unsaon paglumpia ning kawayan. Grabing pagkaayusa, wa na daghang pasundayag. Lahos. Oh, di napunta. Sugdan na nato. Ato na pong sugdan og suot diri sa kawayanan. Birada tarog panguha og kawayan, pero dili ka ng kawayan nga dako na. Aka nang madutlan pa sa tong baba. Aw kaning gitawag nato og dabong. Mao ni siya atong kuhaon. Og sa katong wala pa kahibaw diha, kawayan ra gyapon ni siya bagong turok. Lami sa kayo ni siyang dabong utanon. Mura-mura ra po ni siya ubod sa lubi ang ilawom. Humok ba og magkatawan lang sa tasag ingon sang mga katiguangan nga bawal ko na sugbaan ng kawayan kay makalanag. Unya kaning dabong makaon ra man hinuon nga kawayan ra man unta ni gihapon. Hinuon no naman sa kayo ning dabong nga makaon gyud ni siya. Napamangani uban nga isagol ni sa nilatan. Muha mig dabong, kawayan, testing tag kawayan ni may ba ni? Siguro daghan na po nakakaon na ning dabong, pero atong testingan ron atong lumpiaon ug may ba atong iparehas ang nguyong baka nang ubod sa lubi. Sa pagpanguha ni, kailangan gyud mo mosuot ka sa kawayanan, ari man gud sila moturok gyud sa punuan. Kay ini gadako gud ani, largo naman siya kabuhat og usa ka bus nga kawayan. Tara. Lipak. Ragoon. Siguro sa panahon karon, dili na kadaghan ang mukaon na ni. Nihit na lang, kay daghan naman gug klase-klase nga mga utanon imong makitaan, pero ug wala pa kakatilaw ning dabong. Hala, testingi, daghan pug klase-klase nga pagkaluto ning dabong, pero atoa ka ni karon, atoa ning suwayan og lumpia, kay ug nalubi pa ni, mao ni siya ubod sa lubi. Aw kawayan man ni, mao po ni siya ubod sa kawayan, mao-maura sa di siya og ubod sa lubi. Right daog, pag human natog pagpanguha, mo batsi na ta, igo na niya tong gikuha, daghan na siguro nig mabuhat, daog na kaning upat ka bukat tong nakuha, daghan na nig mayuhiwa. Okay, tara, mulahos na ta diri sa merkado, mamalit tag mga klase-klase nga mga materialis, magpalit po tag lumpia wrapper, daog na ning usa ka potos, 50 sa kabuksod ani, daghan na nig mabuhat. Pag human natog pamili dag mga materialis, ato na nang ipatotal ya og pilatanan. Okay, daog batsi na ta. Akin nakalantaw man tagbikiri, nasuya mata sa mga pan nga display. Grabing mga ayusa, aw dili tani pasayloon. Di ay donut nga bago pang haon ay kani ato kay labas pa kayo ba. Grabihang pagkalami sa donut, way daghang pasundayag, nagpatakos dayon ta diha. Aw matik dira, gibitbit na nasa usa ka singgaw. Pagkahuman, ato din ilibod diri sa mga singgaw nga naghuwat. Klaro kay og mga dagway gipanggusla na. Matik, way daghang pasundayag, isakdapan na largo ang pan, musima-sima usat aning pan. Pugong-pugong sa kakritik sa pabawnan ba. May nang dili magluya ang mga singgawong ba. Pagkahuman natog sima-sima sa pan, aw dira, ato na ning uphakan atong dabong. Kuhaan na nato siya sa panit, mura-mura ra pug nag-uprak og puso sa saging ani. Pagkahuman og uprak, aw ingon ani na ang resulta. Humok naman ni siya basta ikabot sa ilaw. Makuha nato iyang panit ba. Pagkahuman og uprak, aw dira, ato na ning sugdan sa paghiwa. Ato na siyang gagmay-gagmayon og hiwa para mahumok dayon ini gisal nato ba. Aw matik dira, manatag hiwa. Mao na siya pormada og mahiwa na. Kay ato pa man ning gisalon, aw gikuhaan na nagkahoy sa do ka singgawong diha para atong isugnod. Pero usat ta ning gisalon, ato sa ning latan gamay, gahi man gud siya og largohon nato gisal. Mao nga ato sang latanan una, pabukalan nato na siya pila ka minuto. Ikahuman, aw daog na, ato na ning hukaron, ato na ning isod sa atong sulanan, daog na ning pagkalataa. Pagkahuman, birahan nato sa pagisal, ato na ning butangan og idibol atong kawa, ato na ning isunod og lunod atong materialis nga gipanghiwa-hiwa. Pagkahuman, ato na ning isunod og lunod atong kawayan, ato na ning imikos-mikos ikahuman, aw daog, ato na yung timplahan, buyukan ato ning ginisa mix, imikos-mikos og balik, aw daog, isunod puta ning buyok atong magic lami, aw pagkahuman, hauna, matik, ato na nang likiton sa tong lumpia wrapper. Lutoon gyud mo siya daan, ang maglumpia kag hilaw. Dira, ato na ning sugdan sa paglikit sa tong lumpia wrapper. Gimikos-mikos na sa usa ka singgawong diya gamit ang kamot. Gitabangan na sa tulo ka singgawong diya para mas madali ang proseso. Matik dira ato na nga buhat, bay-ubay gyud. Magmasa dayon ta og harina, butangan nato og itlog. Ato am to diri itusla atong lumpia. Ato dayon na diyang imikos-mikos. Pagkahuman ato na ni ihumol atong lumpia para mo crispy gyud ba. Matik ato na itak ang atong kawa. Pagkahuman ato na puna lunodan og idibol. Ato usa nang painiton para dili mo pilit inig lunod nato. Matik dira, sugdan na nato sa paglunod. Asos, mura pug tro, mura-mura pud siya og nguyong, di matabas-tabas, grabe pagkaayusa. Busy mode. Automatic ato na ni panghaunon, pila ray pagkaluto, grabing pagkadagko sa tong lumpia. Maglunod sa tadag testing nga walay harina, ug wala pa mo kasuway ani. Hala, testingin na ni ninyo. Right, luto na tanan atong lumpia, di era atong finished product. Asos, di matabas-tabas, porting pagkaayusa. Buhatan na nato og sauce, gisalon ta na atong sili ug mga materialis. Pagkahuman ato ada ni iyabo atong kinutaw nga napog, imikos-mikos dayon. Pagkahuman butangan og ketchup, pagpakulor ba. Aw dira atong sauce, grabe pagkalamia, porting pagkaayusa ni tuslaan. Wa na daghang pasundayag, ato na i-plaster atong lumpia nga kawayan. Ato ada ina dihang buyukan sa tong sauce, grabe pagkalamia sa tong sauce. Lapot kayo ba nya daghan og sili, grabe gyud pagkaayusa. Wa na daghang pasundayag, tukbon sa tray kay gipanggusla na bagay mga sigaw, nagtuo na mga laway. Hala, habab. Habab mga sigaw.
So ba. Abe. Suwan mo digaw. Ya. Kawayan. Jangan. Ngatay. Ay. Singgaw sa. Spray. Sus. Alak ko lang yun. Sus. Ikaw ang kawayan. Ikaw may kuhan guys, kanang lipak sa kawayan. Duot. Ikaw Masigaw natin si. Ngatay guys. Na. Kaun siya ka lang. Kawayan. may kuhan buhok. Di matabas-tabas, grabe pagkaayusa, grabe pagkalamiya sa kawayan lumpiaon. Austi kanin dabong. Testingin ninyo mga singgaw. Wa na dagang pasundayag, mag-shoutout sa tatong mga singgaw. Shoutout kang Junjun Baron, kang Jamil Talawgon, kang Malo Umbak, kang Randy Aguilar, kang Melanie Arellano, kang Johnny Pantilgan, kang Rose Camisa sa Ison Pitogo, kang Teiza V, kang Rex Rivera, kang MG Estrada Magallanes, kang Tiwakal Abinuha, kang Gerald Sige, kang John Rongs Bipardon, kang Janji, kang Michael Suerte, kang Teresita Pipito, o kang Joy J. Inhada. Shoutout na ninyo mga singgaw. Comment mo mga singgaw sa tong latest upload. At turta magkuhag first 15 comments sa tong shoutout. Dire lang tako to mga singgaw, isiro like ng video para mas daghang tang matukob. Pero usa ta ni tapuson, magduwa usa tag ng mga kwarta ta. Kini, piti, skatir. Ali, Mir. Skatir. Pili pusta nimo. Awa, 100. Lah, dako pustos ka na hano. Kini, basta mo paldo lang ni Ron. Tak, dako 100 bigid. Barato yung karon na ni. Lah, suno. Kuno testingan ko no. Testingan ko no. Basta swerteon lang. Lah, kaya sa. 20. Queen, 60. Dako 40. 240. Speed. Jack. Okay. Well, sintos. Puni. Ay, wag. Dah. 640. Kini. Wah. Queen, piti. Sabi na. Lo! Gi! Silukso! Mindus! Dapat yun. 201. Grabe. Mil City! Nice, scatter mo yun. Scatter po yun! Patay, ang scatter mo yun. Ayak-ayas. 10,000 na! Lo. Gila mo daw? 10,000! Hindi. Puni! Ano ba yun? Kaya sa. Tara. Wah. Demon! Ay, wag! Grabe pala daw mo. Siguro, sa atong sa gatos nga gipusta, 11,000. kada og tag 11,000. Nakuag daog ka na hano. Ang tanawa, ako 100. Abot og 11,000. Usa may nga nanduwa ay. Amo ni ang Apaldo 888. Asam dam ka kog link po na na. Siyempre, kung gusto ka, i-click lang ang link sa comment section. Kung pag-register sa Apaldo 888, gusto ka makadaog og in-ani kadako. Maura na.